Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Upat kalalaki nga nalambigit kinsa anaa sa lugar atol sa Carambola sa Davao City niadtong Lunes nga gikamatay sa mag-live-in partner ang mitahan sa kapulisan. Samtang gipahugta na sa kapulisan ang pagbantay sa mga lugar nga sagad nagapahigayon og lumba. Ani report ni John D. Esteban. Ako ay si Dondoy Mangayo po Pasaylo Lubinas sa pamilya. Dili man yun ako ang nakabangga pero isa ko sa naapil sa Carambola. Kagahapon sa hapon, mitahan ning upat ka lalaki og nangayog pasaylo. Silang upat matod pa nalambigit sa Carambola sa mga motorsiklo sa Davao Bukidnon Road sa Katalunan Pequeño, Davao City niadtong Lunes nga gikamatay sa mag-live-in partner human mabanggaan. Lakip sa mitahan ang daan nang na-report nga misibat human sa insidente. Ang usa kanila ang gipasanginlan nga nag-organize sa matud pa lumba. Giklaro nga ang nahitabo waswasanay ug wala kunoy pustaanay. Based man gud sa among paghinabi ani nila gahapon, ma'am. Mahulog nga murag kanang mag-amigo lang ning tulo, then naalang pod sila mga nagtambay ra ni sila dito, ma'am, no, sa naman na coffee shop gud dira og kanang gasoline station. Then ang ilang term is waswas, diligent actually gani drug race ang ilang term. Kanang kahambugay og motor. Formal nang gipasangan sa City Prosecutor's Office ang mga kasong reckless imprudence resulting in homicide ug damage to property batok sa suspect nga mao'y nakabangga sa motorsiklo sa namatay nga mag-live-in partner. Nagpaayo pa kini sa ospital sa karon. Sumara sa kapulisan, base sa lang investigasyon, duha pa ang pasakahan ug susamang kaso nga giingong nagpasagarog padagan sa National Highway. Ang pamilya sa mga namatay nanawagan og hustisya sa gidangatan sa mga biktima kinsa taga Mati City, Davao Oriental ug anaa sa Davao City aron manarbaho. Sumala sa amahan sa lalaki nga namatay, iduso og yud matud pa nila ang kaso. Ang akong panawagan nun, sir, nga makuha na mo ang hustisya nga sa pangitabuan nila. Ini nga sitwasyon karon. So karon, sir, damo mo sa pasakag kaso? Mawag na siya, sir, para makapanubag po sila sa ilang himo. Nanawagan sab sila og tabang pinansyal, ilabi pa nga dunay usa ka anak nga nabilin ang mag-live-in partner. Ingon man ang pagbalik sa patayng lawas sa mga biktima sa Mati City. Kinsa, sir, ba sa nalimalong mga kasing-kasing mutabang, sir. Nagpahinumdum sab ang Davao City Police Office nga ang mga pampublikong kalsada dili racing track ug ang mga musupak gisigurong manubag sa balaod. Magdugang sab sila og police visibility sa mga barangay sa syudad aron batukan ang mga illegal nga drag race, ilabi pa sa mga pampublikong lugar. John D. Esteban, 1 Mindanao.